Hello mga igsoon, kumusta? Welcome sa atong pamalandong karon kini si Brother Alex Lim. Mga igsoon, kung nakabantay siguro mo, bago ang akong eyeglasses. Last week nagpa-check up ko tungod kay sakit gyud akong mata. Sakit akong ulo, di ko tarong og trabaho. Unya medyo nag-adjust gyud ang grado sa akong mata no nya na mga di na ko kaklaro no sa uban nga mga litra nga akong basahon. Now ako ning gilakbitan sa atong pamalandong karon tungod kay diha sa sulat ni San Mateo kapitulo 6 bersikulo 22 ngadto sa 23 nag-ingon diha, ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, malukop sa kangitngit ang imong lawas. Busa ko ng kahayag anaa kanimo kangit-ngit di ay unsa na lang kaha ang kangit-ngit. Maigsoon ang atong panglantaw, ang atong pananaw sa usa ka butang importante kayo. Kay kung bisan unsa pa ka nindot katsada ang panghitabo sa imong kinabuhi pero ang imong panglantaw negatibo, mahimong apektuhan no ang imong tibuok kinabuhi. Kung ang usa ka butang niabot sa imong kinabuhi para unta sa imong kaayuhan apan tungod kay negatibo ang imong pagdawat o paglantaw sa maong sitwasyon sa kinabuhi na ang tibok nimong kinabuhi dili ka magmalipayon. Importante ang panglantaw o pananaw mga igsoon mo nang gisgutan diri sa mata kay kung ang imuhang panglantaw negative mahimong kangit-ngit bisan taod og kahayag mahimong kangit-ngit ang panghitabo no midong negatibo ang mahitabo sa imong kinabuhi. Now uso ra ba ni sa ato karon kitang tanan no mga negatibo nga mga tao gamay nga kana bang problema negative na kayo hunahuna no, di ay ang maong problema gitugutan sa Ginoo para di ay pag-prepare sa usa ka blessings nga maabot sa kinabuhi. Now dunay mga tao nga bisan sa kadaghan sa grasya nga gihatag sa Ginoo dili makita ang mga grasya tungod kay tuad yun nagtan-aw kung unsay kulang sa kinabuhi, unsay wala sa iyaha no nga iyang gitan-aw sa ubang tao. Maigsoon karong adlaw gipahinumduman ta, we need to learn to see positive things sa mga negative nga mga sitwasyon sa kinabuhi. Tungod kay ang kinabuhi dunay positive, dunay negative, dili perpekto. Apan ang tanan doon ay purpose ang Ginoo. Busa, kung gusto ta nga magmalipayon, gusto ta nga doon ay meaningful nga kinabuhi, igsoon, learn to see good things sa bisan unsang modangat sa imong kinabuhi. Mo siguro gipahinumduman ta sa Ginoo karon nga tungod sa imong negatibo nga panglantaw, mahimong kangit-ngit, no? Ang imong kinabuhi, ang imong palibot. Unta, mga igsoon, maningkamot ta sa pag-focus sa mga positive things, sa mga grasya nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dili sa mga butang nga wala sa ato nga naa sa ubang tao. Kay hilig man kay ta mag-compare na tong kaugalingon sa uban. May pamangkunan niya nganong naa siya ngani ako wala. So diha magsakit ang imong buot. Pero kung tan-aw nimo, kung unsa ang mga blessings nga naa nimo, unsa nga grasya gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi, bisan pa sa kalisdanan malipayon ka tungod kay nakita nimo aduna paghihapoy paglaom, aduna paghihapoy grasya, aduna paghihapoy Ginoo nga nag-uban nimo o nagpanalangin nimo. So hinaot nga ang atong panglantaw sa kinabuhi positibo, taliwala sa mga panghitabo nga dili mo gusto. Kini yung kapamalandong Brother Alex Lim. Magpasalamat ang usab sa laing higayon sa iyong pag-uban sa atong pamalandong. Kung na-bless ka ani mga igsoon, paki-like, paki-react, paki-share, paki-follow sa atong Facebook page Brother Alex Lim. Please subscribe my YouTube channel Brother Alex Lim aron updated ka sa sunod video aron daghan mga tao nga ma-bless. Hantod sa sunod higayon, salamat mga igsoon, kita-kits sa sunod nako nga pamalandong. God bless you brothers and sisters in Christ.